Paabot lang jud mo. Pa, manguli na lang to pa. Tara, kuya, manguli na lang ta. Si Jana man na oh. Jana, maligo ka? Uy, Kol, nangaligo day mo? Maligo pod ko. Uy, Kol, manguli malagi mo. Kung malagi mo nangaligo. Wala man may siputa sa mama ani oh. Ako na lang bahala sa inyo, Kol. Lagi, Kol, ako na yung libre. May gani, kayo na libre. Goy, Pa, kano sa to maabot si mama? Kaligo na kay ko ba? tulat lang sa good mo, Goy. Sayang gini atong kanon, og di to maabot ni mama. Pa, maguna na lang tao eh. Bitaw, Kol, maguna na bitaw to. Kol, kaligo na kay ko ba? Unsa may mahimo na to? O kano sa pa to maabot? Abot-abot sa good mo. Wala man tayo ka-entrance diha. Di gyapon ta kasulod. Sa si mama oy, wa may tarong kasabot. Sao na lang ning screen oh, may gamit. Labi na po ning uling oh, dili na ni magamit. Pa, iyabo na lang ning tubig pa. Di man ni magamit oy. Kol, sayang kaning karni oh. Oy, ngano masayang man na kibe? Nga makaon man na pwede man na iulis balay. Pa, mahato na tabi. Pa, utahon na lang day pa. Di man pwede mautang diha kuya. Amukan ninyo oy. Paabot-abot lang gud agud. Pa, gutom na kayo ba? Kayo, Kol. Na lang ta, Kol. Gutom na kayo. Paabot lang jud mo. Sa bayanan ni ay unsa na lang ning giluto na ko nga kanon no? Filter ba ning lamia kan una oh? What? Ganihar unta ta naka maniho dia ba naabot pa to inyohang mama. Pa, manguli na lang to pa. Ah, nami ajud iligo ron ay kay init kayo ba? Ano jud ko makaligo? Tara, kuya, manguli na lang ta. Si Jana man na oh. Diyan naman pa. Jana, maligo ka? Uy, Kol, nangaligo day mo? Maligo pod ko. Uy, Kol, manguli malagi mo. Kung malagi mo nangaligo. Sa akong pagligo na mo ani. Wala man may siputa sa mama ani oh, nagpasalig man nga. Siya man libre sa mo ah. Unsa pod ni si auntie, uy? Gani no? Ako na lang bahala sa inyo, Kol. Ni atik. Lagi, Kol, ako na yung libre. Tinuod ka dyan na? Tinuod ka dyan ah? Tinuod ka dyan na? Tinuod ka dyan na? Tara. Tara, tara, tara. Lamat. Lamat ninyo. Tara, tara, tara. May gani, kayo na nilibre. Apas, apas. May gani dyan na, kay Mus lang gilibre. Gani, no? Lipay kay mga bata oh. Gani, tara na. Tara. Tara, subukan natin mismo. Una. Tara, kaya nasulod yun. Sige na, sige na. Pambihilang daliw. Sige na, salamat sa mong libre ha. Gani, gilibre minimo. Induta di review. Ay, pagkaya sa buha. Okay, Renz? Alam mo bang mahal kita?